Okay, hi. Mag-istorya ta og about proper mindset. Naido ka klase nga mindset no na ay fixed mindset og na growth mindset. Pero dili na mo kung gusto-gustuhan ron. Application ta sa mindset. If you're feeling down or kung daghan na kay kag rejection, daghan na kay kag failures, ang proper mindset ana ingnan mo galingon ingani gid ang negosyo. Ikaduha nga mindset ana is nindot na nga nagsugod ka bati unya mag-anam kag kalig-on mo nay mo palig-on nimo man ang ganang mga challenges no kung sa sports gani ang training sakit kayo sa training aron inig duwa gyud dili na kayo siya maglisod ay katulong nga mindset ana is nindot na nga nagian nimo kay maagian man gud na si mong downline nyag magian to si mong downline nya ikaw wala ka agi ato saan nimo ni siya pag-agak saan nimo siya pag motivate saan nimo siya pagtabang nga ikaw mismo ang kakaagi ug sa tinuod lang kinahanglan ka makaagi ana kay nakaagi mami ana natural na no dili walay excuse dili pwede exempted ka sa kanang mga rejections ug sa failures kanang sa mga expectations nga wala na dayon no dili pwede nga di ka modawat ana kay mauna ang changes dinha magsugod ang changes sa imong kinabuhi dinha magsugod ang changes nga imong gusto ganahan man ka kag dagko nga kausaban sa imong kinabuhi na kung dili ka andam mausab dili nimo madawat ang kausaban magsugod man sa imong kaugalingon no? Kung andam ka mausab like sa una maghigda ra ka karon bangon na ka ma-extend na kag oras no nga biyan sa imong gibuhat sa una dinha na magsugod yes maybe you call it sacrifices pero I call it training yes training ra na tanan kay along the way makat-on jud ana ug mao nay pinakanindot dinhi you earn while you learn ug ang pinakanindot man gud dinhi dili lang kay ang amount imong madawat kung dili unsa nga klase nga tawo ka iguman ani. Okay, so that's the proper mindset.